Spanish war and fear. Dear lady, on first Saturdays, we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. Our Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We pledge our love and offer you a rosary each day. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa atong pagsaulog sa solemnidad sa balaang lawas ug dugo sa ato ang Ginoo, ato ang ibayaw ngadto sa kalangitan ang ato ang tagsa-tagsa ug katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na ang mga special intentions of all those who are joining us in this broadcast or live streamed Eucharistic celebration here and abroad. Sa hamili nga paagi iampo nato ang tanang mga nagsaulog sa ilahang anniversaries o birthdays karong bulana. Unya iampo usab nato ang tanan nga mga kaparian nga naghandom sa ilahang ordination anniversaries karong bulana. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Sayod kita sa ato ang kakulang sa kahingpitan. Busa maghinulsol kita karon sa ato ang mga sala aron kita mahimong andam na mosalmot ni ining balaang panagtigom. Sa walay
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kanain sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit kong hari, isamahan makakagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, ug tumanak sa amahan. Ginoong Diyos, modero sa Diyos, nga nagawanggang sa sala sa kalimutan. Kaloy kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawatan mo, pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alamuno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento. Itugot na nga muyo kami, nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Eksodo. Busa, giadto ni Moises ang katawhan ug gisuginlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhato namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Gisuwat ni Moises ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya, sayo kaayo sa buntag, sa pagkasunod adlaw, nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid, ug nagbutang siyag napulog duha ka bato, nga handumanan, alang sa napulog duha ka banay sa Israel. Unya, nagsugo siyag mga batanong lalaki, aron paghimog mga halad nga sunugon, ug pag-ihaw ug turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya, gikuha ni Moises ang katunga sa dugo ug gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya, gikuha niya ang basahon sa kasabutan o gikusog niya kini pagbasa ngadto sa katawhan. Ug sila miingon,
tumano namo ang tanan nga gisugo sa Ginoo ug sundo namo siya. Unya, gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang ug gisablig sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo sa tanan nga mga kayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Ako'y mong sulugoon, ang anak sa imong ulipong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo, ingon nga Pangulong Pari sa maayong butang,
nga ania na dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran, kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda ug pagsulod sa makausa ug alang sa tanan ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug makakabot alang kanatong sa atong kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga mga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas, ug nahinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sanglit tinuod kini, unsa pakadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan, aron kadtong gitawag sa Dios, makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man ang nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Hinayaw ni Ginoo. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy iihaw sa mga karnero nga kanon inig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Hesus. Asa mo man kami paadtua aron andamo namo ang panihapon? Ug gisugo na Hesus ang duha kanila ug giingnan. Pangadto kamo sa syudad, ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig mutagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nagingon, hain ang kwarto alang kanako, diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa Pasko. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andama ninyo didto ang atong pagkaon. Ug miadto ang mga tinun-an sa syudad, ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Didto giandam nila ang panihapon.
Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat, o gipikas-pikas niya kini, o gihatag ngadto sa iyang mga tinunan. Kana ninyo kini. Miingon siya, kini mao ang akong lawas. Kunya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ng Dios, o gitunol kanila, og silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mousab pag-inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Usa ka school directress nga madre nangunay gyud mga kaigsuonan og pagkatikais sa mga candidates for First Communion. Sa last session sa maong madre sa mga First Communicants, iyang gipasabot kanila nga ang ilang kalawaton ug ang ipahigayon nga First Communion Mass naglambigit kani og usa ka malipayon nga panagtigom, usa ka happy meal tungod sa tulo ka rason. Una, naglig-on kini sa espirituhano natong kinabuhi ug nagwagtang sa ug nagtabang nga mawagtang ang mga sala nato. Muna unang gitudlos madre. Ikaduha, gitudloan niya nga ang Eucharistia nga dawaton sa mga bata mao ang maghiusa ug maglig-on sa simbahan. Ug ikatulo, iyang giingon nga ang Eucharistia mao ang magpalig-on sa atong panaghiusa diha kang Kristo ug atong union with Christ. So inana kalawom yang gitudlo sa mga bata. Pag-review na makigsunan yang ipangutana mga bata, sige, unsa ganito ang nakapahimo aning First Communion ninyo ugma nga usa ka happy meal? Gitawag niyang usa ka bata nga lalaki ug dali kay nakatubag. Dang mata nga nagpitok-pitok. Siya kuan sister kanang hamburger, fries ug soda. Sus ang madre putigyo laguta. Pero pila na istorya na napahigayon jud ang First Communion mga kaigsuonan. Unya nahitabo nga taas kay ang walis pare. Mao to nga mga bata biya na. So ang mga bata restless na kaayo. Ang uban nakapugong pero nay usa ka bata as tubangan nga wa gyud mahimutang. Sige nagtabi sa tapad nya lihok na jud ay siya. Ang Madre de Sloyo nga nag-obserba purti nagyong punguta. Sa iyang kapungot iyang gisugo tong bata nga pataka nagtubag hinumdum pa mo. Mo may natapad niya Sloyo iyang giingnan. Dong. Adto ago nang nasa tubangan diha nga sigig tabiin na nga ganiha ra gyud ka. Di ka muhunong tamparoson ka nako. Ingna dito. Sige himo sa bata makigsuonan, way tingog-tingog ni barog ang bata, nya imbes doolon tong iyang classmate nas tubangan, ang pare bitaw nga nagbarog dito mga sigtabi gawali, moy gidool niya. So can you imagine unsa ka shock ang pare, dali kay ni hunong swali mga kaigsuonan. Sisters and brothers, makasabot ta nga restless ang mga bata tungod kay ang kamatuoran nga buot isilsil sa ilahang linghod pa kaayo nga alimpatakan tulog karon kaayo. Pero makaingon baka ta nga we are different? Tungod kay hingkod na ta? Sayo na lang alang ka nato ang pagtugkad nining maong kamatuoran sa lawas og dugo sa ato ang Ginoo. Atong sulayan ko no. Ang liturhiya sa pulong makaigsuonan ni atong panagtigom karon naghubad sa mga gipamulong o gibuhat sa Ginoo sa katapusang panihapon uban sa iyang mga tinun-an sumala sa sacrificial traditions of the Old Testament ug sa paglaom sa umaabot nga messianic banquet in the kingdom of God. So kung naminaw tas mga pagbasa, mao na ilang tumong, mao na ilang bias. That's how the readings present what Jesus did during the Last Supper.
Ang solemnidad sa balaang lawas ug dugo sa ato ang Ginoo nagpahinumdum kanato nga sa matag sa ulog nato sa labing balaang sakramento sa altar atong gibag-o ang atong covenant relationship with God. This time wala na silyuhi pinaagi sa dugo sa mga mananap, kundili gisilyuhan sa putli nga dugo sa kordero sa Dios. Unang punto sa atong pamalandong. The great feast of the most blessed sacrament is an opportune time for us to recall the precepts of the Church, whose obligatory character is meant to guarantee to the faithful the very necessary minimum in the spirit of prayer and moral effort, as well as in the growth in love of God and neighbor. Palihog pamalandungin ninyo further. Basahan ninyo ang Catechism of the Catholic Church 2041 hangtod sa 2043. Ang unang lagda sa simbahan, nagmando ka na to sa pagsalmot actively, fully, and consciously sa Eucharistikanhong panagtigom matag Domingo. Take note, emphasis, matag Domingo ug sa tanang adlawng iglilihi. Inubanan sa paglikay sa mga buluhaton ug tulumanon which hinder the worship to be rendered to God. The joy that is proper to the Lord's Day and the suitable relaxation of mind and body. Sa ato pa day makigsuunan, daghan dag tumong ngano nga gihimong obligation ang pagsimba sa Domingo ug mga adlaw iglilihi. Daghan ang katuyuan ini. Usa ni ana ang praktikal paghatag kanato og time to relax our mind and our body. Muna unsay resulta sa atong panahon karon nga wala na tay time to relax. We always rush. Sa resulta, muuli rehapon sa ato ang lawas. Ang ato ang mga antuson nga mga balatian. Nya gawas pagyud ni ana, dili day enough nga mutambong lang ta, physically present during the Mass. Kinahanglang, sa tayo kung gingon kaganiha, actively, fully, consciously. Sa ato pa, dili pwede nga psycho-emotionally absent ka matag misa. Pwede ka na sa online classes karon, physically present, naglurat ang mata. Pero ang kalag wala na din ha. But in the Mass, no. Kung mao ni ato ang disposition each time we celebrate the Mass, no wonder the Mass has not taken root in our hearts. Nya wala kay makapamunga dinhi sa atong kinabuhi. Akong balikon for the nth time. Full, active, conscious participation in the Mass. Ang ikaduhang lagda mga kaigsuunan, mahitungod sa pagkumpisal sa atong mga kasalanan. At least once a year. Isip kabahin sa nagpadayon nga buhat sa sakramento sa bunyag alang sa kabag-uhan o kapasayloan. Kini siya makaigsuunan nagpatidlom sa kamahinungdanon, sa pagpaniguro nga takos ang matagdawat nato sa lawas ug dugo sa Ginoo. Nyang why is it important that our communion each time is worthy? Ang tubag ni ana dili na nako ibat-batin kay mataas na palihog pamalandungi. First letter of Paul to the Corinthians, chapter 11, verses 27 to 29. Imbis grasya ang atong gipangayo, mahimo na kining hukom bato kanato, judgment, the moment we receive the Lord's body and blood unworthily. Ay katulong lagda simbahan makigsunan has something to do with receiving communion at least during Easter time. Sa ato pa at least
once a year. Unsa may gi-emphasize ani mga kaigsuonan? Mas importante ang quality kaysa quantity of communion. Muna wa ginausba simbahan, wa gyud mingon kinahanglang mga lawat kada adlaw. Kinahanglang mga lawat kada Domingo. Wala. At least once a year during Easter time. Unsay presumption din ha? Human na kumpisal. Sa ato pa, most worthy communion. And that will last you the whole year. Mayingon tampunga. Kaysa magsigit tag kalawat, nagpasagad ta, mahimo na siyang sacrilegious communion. And instead of calling blessings upon ourselves, we call upon ourselves God's condemnation. Muna magbantay ta, muna nga importante nga masayod ta sa kasuguan sa simbahan. Ang ikaupat nga lagda sa simbahan, nagtudlo kanato makaigsuonan sa pagbansay sa puasa o abstinensya on days prescribed. Nganuman, nagtudlo kini kanato sa pagpanton to discipline sa ato ang mga kahilig, ato ang mga inclinations, our appetites. Unya dako kayo ni kahimuan sa lain pagayod nga hangyo simbahan nato. Unsa man kining hangyo? Eucharistic fast at least 1 hour before Holy Communion. Pader, asa may taong kaana, oy, wa nam na itudlo ron. Dili ta mo blame na lang nila basta naana siya. Gitudlo gyapon na simbahan at least 1 hour before Holy Communion maghimo tag fasting. Unsa man ni siya? Timaan sa atong spiritual preparation for the holy and divine liturgy. And at the same time, timaan sa atong reverence for the bread from heaven, the bread of angels. So dili intaw nato iuran-uran ha. Dini sa tuwa, pwede rin yung mauran-uran, maingon po nga ang santos nga misa. Ngano man, free makitang mumisa. Pero pangutan-a ang mga Kristohanon, mga kaigsunan, nga tuwa nagpuyo sa mga lugar, nga peligro, risky, and deadly ang pagka-Kristohanon. Oh, I tell you, each time nga makahigayon silang misa, it was as if heaven visited them. Pero ato adere, uran-uran naman, dagang misa, kadaliho, pistas kapilya, misa, na magdisco, misa, na magreneraina, misa, na magsabong, misa. Puros na lang yun, misa, atong giuran-uran. Munang palihog atong timanan, dili na siya mao. Okay? Kinahanglang ato ag yung siguroon nga worthy ang atong pagkalawat. Ang ikalimang lagda sa simbahan makaigsuonan, mahitungod sa pagtampo alang sa mga material needs of the church. Sumala sa ato ang tagsa-tagsa ka ikasarang. Muni na kanindot sa ato ang simbahan makaigsuonan, mater et magistra gid siya, inahan ug magtutudlo. Take note ha, dili 10% niyang gi-emphasize. Although she has every right to demand that. Kinaam sa Bible. Pero wala na niya gi-demand natong mga Katoliko. Kasi gipangayo lang niya, according to our capacity. Nya perti pagyudtong makayaw-yaw. Perti pagyudtong makapanaway. Nya pag wa man tapog sagod. Gawas tingag di inay mangulikta din ha nga kun di mo tunog dughangog apil sa sibot wa man tingali na wa man i-train tingali sila ba? Nga kun di mo tunog tugsukog kalit sa ano wala. Free ta nga muhatag. Ngano man nga inana man tungod kay kini siya kaning paghatag gidasig mismo sa ato ang gisaulog nga santos nga misa. Gidasig sa panag-ingnan sa Ginoo who came not to be served but to serve. Nya sa atong pagtabang, paghatag sa ato ang love offering, we are supporting organized charity and service to those who are most in need. Mga minahal, sa atong pagtuman sa mga lagda sa simbahan nga gimando kanato sa atong balaan nga inahan ang simbahan, ato ang gipadayag nga sa matag sa ulog nato sa santos nga misa atong gisawan. Nindot kay nga termino nga atong gamitong atong gisawan ang grasya nga inanay nga maghimo kanato nga bread broken and blood poured out
alang sa isig kaingon o anam-anam nga magpapas sa atong pagka-selfish, sa atong pagka-makikaugalingon. Ikaduhang punto, mga kaigsuonan. The glorified Lord left us with His most precious body and blood as an abridgment and summation of our faith, sustaining us in our journey, in our pilgrimage towards intimate communion with God and with one another. Please reflect on the Catechism of the Catholic Church, Numbers 1391 to 1401. Mga minahal, kitang mga Katoliko hugot gayod nga nagtuo nga ang mahimayaong Ginoo, ang atong nabanhaw nga Ginoo, anaa gayod body, blood, soul, and divinity diha sa Eucharistia. Truly, really, and substantially contained, whole and entire. Sama nga siya tinuod gayod nga anaa nagalingkod sa tuo sa Amahan. So inana ang ato ang pagtuo, mga Katoliko. Gani nakaingon si Saint Bonaventure, lisod kaayo, lisod na daan ang pagtuo sa Santissima Trinidad, one God in three persons. Labaw ng lisod ang pagtuo sa real presence, di lang symbolic, real presence sa Ginoo diha sa appearance of bread and wine. Unya kay mituo man kunuta, matud pa ni Saint Bonaventure, it is most meritorious. Mga minahal, kining maong kamatuoran, this conviction mo'y magtultol kanato sa pagpamalandong further sa misteryo sa pagtuo nga ato ang gisangyaw matag sa ulog nato niining panihapon sa Ginoo. Ato ni isangyaw each time we celebrate the Mass ang misteryo sa pagtuo nga tulukibon kaayo o kansang pahanungdan walay sukod. Palihog for further reflection, pamalandungin ninyo the whole chapter 10 of the letter to the Hebrews. Diha sa Santos nga Misa, makiigsunan, atong gimantala nga si Kristo sakto namatay. Unsay ato ang gipadayag ni ana nga si Kristo namatay dili tungod sa mga political scheming sa iyang enemies. Usada siya. Pero si Kristo namatay aron pagpakita sa naghingapin, di masukod gagugma sa Dios alang kanato, nga nagtawag kanato gikan sa kangitngit sa kadautan ug sala ngadto sa kahayag sa katarong ug kinabuhi. Mao na unang punto, Christ died. Nya sa misa gisangya usab nato nga si Kristo nabanhaw. Unsay atong gipadayag ni ana? Atong gipadayag ang gahom ug kinaadman sa Dios taliwala sa mga kasakit ug kadautan nga padayong muhadla kanato niining kalibutana. Tungod kay mituo ta sa kabanhawan, in the face of life's difficulties, we manage to believe and trust in divine providence. Diha sa Santos nga Misa, gisangya usab nato nga si Kristo, ang atong Ginoo, mobalik aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Unsay leksyon nga buot natong ipadayag niini? The call to conversion. Samtang naapay panahon sa wa pa siya mobalik. And missionary activities. Atong tumanon ang atong tahas sa pagsangyaw sa maayong balita sa tanang tao o sitwasyon diin mabatyagan nato ang atoang kaugalingon. Mga minahal, tungod kay ang Eucharistia mao ang labing hataas nga matang sa pagampo. Ang Kristohanong kinabuhi nahigot o nagpunting niini. Sabot pasabot na ini, ang Eucharistia kuno kining misa mao ang summit of Christian life. Tanang pangalagad sa simbahan, tanang mga apostolado adto gyud maghatod ngadto sa
Santos nga misa, the center of our Christian life. Sa ato pa, kung dili na ta conscious sa ato ang pagtuman, nining ato ang tulumanon sa pagsimba matag Domingo ug sa matag adlaw nga iglilihi, wala na nato himoa nga summit of our Christian life ang Eucharistia. Unya kung mao ni nahitabo, magduda na ta, unsa naman di ay ang summit sa ato ang kinabuhi. One last note before we end. Popular kaay sa itong panahon karon kining gitawag Eucharistic adoration, Eucharistic devotion. I have nothing against that. It's very laudable. Pero we place that in the proper context. Nga naman, naay observation ay, siguro dili ni para ninyo, para sa uban. Naay uban makigsuonan, kuno lang, observation naman nga gi-share pud sa kuha. Naay uban na kontento na kay nga magsige na lagtutok sa consecrated host, sa blessed sacrament. Enough na kanila nga magsimba sila, magdupa, maghilak ug uban pa. Atong hinumduman, unsay sugo sa Ginoo? Miingon ba ang Ginoo kuno nga look and worship during the Last Supper? Did the Lord say that? No. Unsay sugo sa Ginoo? Unsay iyang tugon? Take and eat. Take and eat. Di kay magsigil ang tagtutok sa Blessed Sacrament. It's a later development. Pero nindot na, nga naman, mas magpalawom na sa ato ang pagtuo in the real presence of the Lord. Sa ato pa di ay, tanang Eucharistic adoration, tanang Eucharistic devotion, magtultol gyud nato ngadto sa realization nga the Lord's Supper will only make sense if it becomes a Eucharist in action. Kung magdasig kini kanato sa pag-awat kang Hesus sa atong Ginoo sa iyang pagpangalagad ug sa matang sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Munang mga minahal sa matag misa ato yung kinasingkasing nga ipadayag kining mga pulong sa di pa ta mga lawat. Lord, I am not worthy to receive you under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikan naog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato, gihiuli o gidugtong kita pag-usab ni Hesus ngadto sa Amahan, pinaagi sa bag-o ug walay katapusang kasabutan. Sa atong pagbag-o sa kasabutan, pinaagi sa paghalad sa samang sakripisyo sa iyang lawas ug dugo, mangaliya kita ngadto kaniya alang sa mga panginahanglan sa uban. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami.
alang sa simbahan nga naghalad ni ining silimbahong sakripisyo nga ang tanang mga sakop malig-on alang sa ilang buhat sa paghalad o pag-alagad dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa atong nasod, ang Pilipinas, nga kining sakripisyo sa pagdaig ug pagpasalamat makatabang sa tanang lungsuranon sa pag-ila sa Dios uban ang pagkapamasalamaton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug sa nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip nga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa katungdanan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga mihalina nga kining sakripisyo sa kapasayloan, magpulos og magpalingkawas sa ingon, magdala kanina kanila ngadto sa kahimayaan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Maluluyong Amahan, itugot ang among mga pangamuyo, sama nga kami magkahiusa sa pagsaulog sa balaan nga misteryo sa lawas o dugo ni Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan ang mahigugmaon sa tanan. Alang sa pagdayag ug pagmamahal sa imanan. Alang sa O Ginoo, ihatag sa imong simbahan
ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mo'y gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pare nga nagtukod dining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan ug gitudluan kami niya pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog. O sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami karon sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usam. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo bumalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi na Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpito na to karon ang atong mga pagampo ug mga pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios, Amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Malipayon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Pagpasalamat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsuonan, ang pagkalawat sulod sa santos nga misa magpapas sa atong mga venial sins. Inaana kagamhanan ang pagkalawat, apan dili kini makapapas sa ato ang mga dagkong sala. Mauna nga gikinahanglan nga ato gayong ikumpisa. Our communion must be truly worthy. Kaya ang Ginoo nga ato ang gidawat, hingpit ug siya nagingon kanato, be perfect as your heavenly Father in heaven is perfect. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoong Dios sa among amahan, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kaligon ning pagkaon ni tugot nga magpuyo sila kanunay. Sa imong kinabuhi ug mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, panglakaw kamo, ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. This live coverage of the Holy Mass
Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.